Mga karonda ani ana nga tong showbiz news. Gikan sa big screen, malipayon ang ubay-ubay nga mga fans human nga gikumpirma nga pwede nang masubaybayan ang Mano Po Legacy, The Family Fortune sa Primetime TV, sugod karong January 3, 2022. Sa nasangpit nga opening salvo, gibutyag nga ipakita sa TV series ang wala damha nga pagpanaw sa usa ka business tycoon ug leader sa usa ka sikat nga Chinese-Filipino clan. Tungod kinahanglang ipakita kung kinsa ang karapat-dapat nga mapasahan sa kayamanan sa nipanaw nga business tycoon. Subay ni ini, nagpahayag og suporta si GMA Executive Vice President and CEO Felipe S. Yalong ngadto sa mga artista nga anaa sa nasangpit nga pelikula. Nagpahayag sabog kalipay si GMA Network Films Incorporated President and Programming Consultant to the Chairman and CEO Attorney Annette Gazon Valdez nga masubaybayan na kini sa GMA Network. Anaa sa pelikula sila Barbie Forteza, Sunshine Cruz, Maricel Laksa, Boots Anson Roa, David Licauco, Nikki Rob Gomez ug Dustin Yu. Ang special roles giangko nila Almira Mula, David Kua, Darwin Yu ug Cassie Vax. Dugang pa sa atong showbiz balita, ubay-ubay nga mga espekulasyon ang nanggawas human nga gideklara nga nag-mentor si Boy Abunda sa pipila ka mga artista sa GMA Artist Center ug posibleng mobalhin kini sa GMA Network. Usa kini sa mga hot topic nga anaa sa diskusyon ni Ogie Diaz ug Mama Loy sa vlog nga nagkatitulong Showbiz Update. Kauban sila Tita Jegs ug Marena. Sumala kay Ogie, walay problema sa pag-hire sa Kapuso Network ngadto kay Boy Abunda tungod sa maayo ug maanindot nga skills ni ini sa hosting ug acting. Dugang pa ni ini kung siya mismo ang makadawat sa parehong offer. Siguradong dili siya pugngan sa Kapamilya Network nga dili kini dawaton. Subay ni ini, wala pa'y kumpirmasyon nga gipagawas ang Kapamilya Network sa pagbalhin ni Tito Boy sa Kapuso Network ug nagpabiling hilom si Abunda taliwala sa kontrobersya. Kini si Rochelle Maydahan para sa Showbiz News.